saluyana ang imong lungsod. Ungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang gangamong malapas, taon pa sa ukayaw inumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon atong iyampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan. Labi na gyud dinhi sa atong nasod, ining nagpadayon na pangumpanya ato sang iyampo o pasalamatan ang Ginoo sa tanang mga benefactors and donors nato. Labi na ang nagsigig hatag sa ilang tabang dinhi pinaagi sa pagpalit sa atong mga slots. Mahatagan sila sa Ginoo sa mga grasya ang ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagbuot ka nga ilansang sa krus ang imong anak tungod kanamo aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway. Itugot kanamo nga imong mga alagad nga makadangat kami sa grasya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gituluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron nahibalo ka akong modasig niadtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampa kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa ug itaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako. Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway. Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay moingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa bisti ug kutkuton sila sa tangko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, tungod sa Diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang kasilag alang sa imong balay, nagaot-ot ka nako. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri ka nako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing, ug naluya ako. Nangita ko nga may maluoy, unta ka nako. Apan walay bisan usa mga maghuhupay, ug wala ako'y hikaplagan. Hinuon gibutangan nilag apdo ang akong kalanon, ug sa akong kauhaw gitagaan ako nila og suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, og himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tan-awa kamong mga mapabsanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa kabus, ug ang mga iyaha nga gigapos, dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. ang mga pulong mo, O Ginoo, maglikon unta sa mong pagtuo, ug agaka sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo.
Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa sa napulog duha katinun-an naginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus. Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga way patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Hesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Hesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Hesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan ug samtang nangaon sila miingon si Hesus, sultihan ko kamo usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang mabudhion miingon, magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. dayon ikaw, O Kristo. Gusto mong maparihas ni Judas? Judas Iscariote, ganahan mo? Kinsay gustong maparihas ni Judas Iscariote? Tas kamot. Kinsay dili gustong maliwat ni Judas Iscariote? Tas kamot. Maayo. Kay klaro dahil na ninyo nga di gideta gustong mahimong Judas. Og nganong si Judas, na Judas man siya ngadto ni Hesus, nganong nagbudhi man siya ni Hesus tungod kay mas nahigugma siya sa kwarta kaysa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mas nahigugma sa Ginoo kaysa kwarta? Taas nga mo. Nya. Nya. Anda mo nga ang tanan ninyong kwarta inyo nang ipalit og slot. Daghan pa man kay tag slot palito no na sa ato lang project diri na pay 52,331. Hutda ko no nagpalit hantod karong Easter Sunday. Ibaligya ng tanan nimong katigayunan matud pang Kristo ang halin ihatag sa kabos. Kabos maron atong parokya kay wa may kagasto ani atong mga project. Anda mo nga mo baligya sa inyong balay para inyong ipalit aning slot. Wa na so good ayaw sa na padir. Ayaw sa na mao na kung mao na gina atong batasan, awa na moabot gyung panahon nga mahimo gid tang mabudhion ngadto sa Ginoo. Mo nang ningong Ginoo, ayaw ginyo higugmaa
ang inyong kwarta, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan, hapil pagani ng inyong mga ginikanan, asawa, anak, imong kaugalingon, ay ginaghigugma labaw kanako. Kinsa tong mahigugma ni ining tanan labaw kanako, dili angay kanako, hudas mo. No na siya. Lingi ay mong tupad. Na sa imong tanaw mahudas kita ka. Na. Sige, pangutan na. Kay pastilan, sige tagsimba din niya, sige angko na nga tungon ahona ba nga, adi man jud ko hudas. Ana. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidescribe dinhi ang kinaiya ni Hesus og sa mga musunod kaniya. Unsa may giingon diri? Gipatara ko ang akong naong niadtong nilarot sa akong bungot, niadtong nagluwa og nagtamparos kanako. Di ba? Kinsa may maka-afford ani nga muuyon rag tamparoson, bugal-bugalan, dagmalan, patyon pagyod. Kinsa ra may muuyon ani? Ang tao nga wa gyoy gihigugma dinhi sa kalibutan. Kay naa kay usang gihigugma diri sa kalibutan, musukol kita. Di ba? Parehas Ukraine ba o Russia? Naa may gihigugma ang Ukraine, naa man say gihigugma ang Russia nga labaw kaysa Ginoo nga tuwa sa sunod nga kalibutan. Gubat yun. Gubat. Kana sang mga manag-asawag bana nga nagbuwag na karon, na nag-divorce na or nag-separation lang, wa na magtagdanay tungod kay naa sila'y gihigugma labaw kay sa sakramento nga ilang gidawat. Nya kasagaran ra bas atong higugmao no, ang ato gyung kaugalingon mudayon tagingon, ngigagod unsa man ko diri. Ana. Say pagtuo nimo nako. Di ba? Sam ko buang ko, sige lang kog dawat anang ilang pagbugal-bugal. Ana rin, no? Yung kututukan. Sakto akong gisulti, dili. Apil mo ani, dili. Hudas mo. Sa inyong tanaw, kaning sakristan, hudas ni dili. Kining nagwali sa inyong tanaw, hudas dili. Kanira basang paghigugma sa kwarta mga igsoon, makalipay baya. Okay. Kadto lang pagpista na to diri. Kadto sila si Gob ug si Kong nga ni offer dayon kay hotdog palitong para sa kuwang na to. Mura kog nasangkos kisami diri man to, picture man to diri. Ni honghong dayon ako si Gob nga ako nalayan ko na ng 500 kapak. Tinuod ka ko nga. Nindot ang kwarta labi nagnayusan yun. Ako nalayan ko na ng 52,331 ka slots pa der. Ako lang na ang konon. So, igsulti din akong Brad Luloy, kumina ko. Kung na itong head sa finance. Tapay, Sister Naray. Tinuod, ana. Makalipay ang kwarta makalipay yun. Pero kung ang ato na ganing mahimong pangandoy nga malipay tat, ang kwarta na lang sa gyud, malimot ta nga duna di ay tighatag na tog kwarta. Kung malipay kas kwarta nga hinatag nan hinato, mas malipay tas naghatag. Kinsa may naghatag atong 500 ka pack na rice. Nya gipunan pag yung 1,000 ni Kong. Kinsa may naghatag? Sila no? Istoryahe. Dili oy. Kinsa may naghatag aning mga tawhana og kinabuhi? Naraman di ay. So ang nindot gid unta, mas mahigugma kos Ginoo kay kang Gob. Mas mahigugma kos Ginoo kay kang Kong. Kaya nga naman, sila mga hinatag mas Ginoo nga hinato.
Mao nay sakto. Kinsa may gahatag nimong anak? Imong bana, oy naon sabi ka diha. Imong bana. Unya og ikaw sad bana sa ka imong asawa, mo'y naghatag nimong anak. Ginoo day imong kadug day dito, nga di man. Pero inig-angko nimo nga mao nay mao nay naghatag nimo sa anak. Huna-huna sa diin sad na niya kuhaa. Importante kayo nga makakita ta ba hain ang source. Hain ang source. Malipay ta sa ning abot nato, pero doon na ba ni source? Siya ba gyud mao'y main source? Ani? Mo nay gusto nga mahitabos Ginoo. Mo tong pagtamparos nga ris Ginoo, matud pas unang pagbasa, sigihan lang kog tamparos, musugot ra ko. Kay nga naman, di man sad ako mao'y source aning akong naong. Di man sad ako mao'y source aning akong panit. Ug kulatahon nagtan-aw man ang source ani, ang naghatag ani. Siya na mag-igo kung iya baning silutan ang nagbugal-bugal nako or nagdagmal nako. Pero ako, di ko mo silot. Kaya nga naman, di man ni ako. Di ba? Wa gyud magkabuwag nga ba nag-asawa kung mao ni ang prinsipyo, no? Anong inyo mangyapon kung duko-dukoan na di madapa dire. Mao manggod na ang nahitabo nato karon tungod kay nailad ta si Yawa. Ang Yawa nagtudlo nato ang kuda na sige na tagpangangkon nga kita mao'y source, kita mao'y tag-iya. Diha nagsugod nga nahimot ang mga Judas. Si Judas matud pas description, ang gihatag, ang giintras ngadto niya nga puntil di na ang ilang kwarta para ipanghatag sa mga kabos, iya sang kuhaon. Nato bitaw mga apostoles ni suroy maniron ngadto sa mga balay. Daghan na ba mo agi, Brad? Gahapon pertin taon na kung luuyan nila pertigyong basaa sa uban. Na kung basa makaibong, Brad, ingon din sila nga, wa gyud pa dir mo honong ang uwan, oy sige mig padungog-dungog og naamoy payong diha, amo ra sa nang dadon, wa jud kuno nihatag og payong. Nya muhog kuno atong ilang box nga gida, piso ra jud kuno iyo. Timbog atas kahon da, na kumera sa tong piso kay gihulgan pa to og butang to 2,000 nya pulo sinsiyo di perti na gininong bugata. Hago kay ni sila glakaw Anto nya kami taon diri mo itik paningil sa ilang kahon, Brad, i-submit ng kahon nimo diri. Submit sa taon sila sa ilang kahon dito mo nakapaniod to nakapanihapon mo to sila submit sa silang kahon dito. Anya paghuman giablihan sa atong treasury pagtanong sa 40 maning basaa sus ang mga kwarta basa kayo na nagladlad mi dito sa kwarta dito sa opisina ba apil na to mga donut nga 20 mga inana uy paughan na bisag donut na magamit ba yan nato say kasagaran adi dagan-dagan sa to nga murag na ipuwa na bayulit ato mao na nga ako ning gisgutan nitilaw sila kaning ato karong gipili nga mga apostoles, mitilaw sila ano bang patikim-tikim ba sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga apostoles. Nagsuroy-suroy sila sa mga balay matod pa ni Kristo, panglakaw kamo og bisitaha ang tanang balay og ingna ninyo inig-abot sa balay ang kalinaw mahianhin ining balaya ana og way mo dawat ninyo balhin lang sad mo ngadto sa laing balay nya lukpa ninyo pagsuroy ang tibuok balay kabalayan naroy lang gibuhat patikim-tikim lang naambot wa ba kay gayaw-yaw nila sa nganong ni apil sa taning buhatan basi sa naipipila diyan ingon mahay bi anak ko ani unsa na mahinoon guwap alang kumapil aning bisyuha wa tuwa gahigda-higda ang takuros amo unsa mahinoon asa patabrad isa kadto brad bala abot patangadto purtin danguga dia brad adto lang kita ngadto brad isa wa bay ayo ani ubraha kasapi gyud kata aning ubraha
Og nay nagyaw-yaw ato nila mga hudas to. Pero way nagyaw-yaw kasi kitong ingon hala mao di ni giagias Ginoo di ay mao gid ni giagias Ginoo. Kana laninduta ni Brad no. Ana ba kana di na sila mga hudas. Nya kun maanad da sila ana nga maong batasan nga bisag lisod, bisag kapoy, bisag gutom, ako gining buhaton kay nahigugma ko sa Ginoo. Idigulian na nila sila kay mga lalaki na sila pulos, tanaw na ko ana pulos tingali na sila minyo. Pulos mo minyo, Brad. Nasa usa na ipipila no nga usa nga dili minyo. Inigulian na nila sila. May na silang mo, higugma silang asawa. Ay, naman sa uban na ng asawa nga mga luod na kayong mga naong. Kaya batasan ba usahay, di san makaog iro ba. Pero kana iniguli siya, himo magito na ko kalisod ato, kanay pa bang pagdawat anini ang asawa nga ako guning pinili. Katubitas anhing papa nako man tumuagi pagka-apostolis, pero gilatos tong mama Kagkadaghan gito nakatilaw latos ni mama kana bang ipakapi na mo ba iniglatos ni mama na mo hapit mami kaduha katulo latoso ni mama to sa kaadlaw kay gamay sayo latos mo na mutingo ganito sa papa ipapil gito niya latos yun ikang pistiha ka diyan sa mo apil sa gan na dito latoson kadaghan to na latos si papa wa gid to mosokol usahay gud mga matiwas og kabali ang mga sangas bayabas adtos lawas ni papa di gyud musukol ngadtong mama nya kausa ni sultis papa namo siya wa man ko mga sawas inyong mama para awayon ako man ang gipangasawa aron higugmaon sana all mo na yang gisulti ako komedya na mo ba ikaw pa musuk mangguna mi ngadtos umak papa may among kuyog mama habilin mas balay kami sa mga anak nga pirming maigo eskulata ni mama og latos musikreto sa migpangutanang papa panganong di man sa jud ka musokol anang mama ng latos mo na nimo pahiyom din naggamay sa papa kay burong kay tanan di man kay tutig tabi-tabi mo pahiyom og gamay ay mag-ako nang gipangasawa para kulatahon gipangasawa man na para panggaon kamo ayaw na ninyo surang-suranga ang inyong inahan kay bawo na manggimos batasan anang ayaw na lang na ninyo kung ay mo pagsigi og kanang pabadlong aron dili na magsigi og kasuko anas papa nduta no mura sa to siya apostoles mura sa siya Kristo nga gilatos no gilatos sa Hudiyo kong inahan pero natakdan ya mama na buutan gito sa mama patay naman to silang duha gadit bakaron to dito mina ko ingnon te og nalangit tong duha mingon gito sa papa pastilan ikaw wa pa jud ka kabawi di jud ka kaabot din ana nabuutan kito sa mama sige na tong pangadji ang atong tumong mao ang pagsunod sa Ginoo ug kun muratag galisod ang atong pangayoon sa Ginoo mao ang gugma niya. Mao nang ang atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Pasabot mangayo tag gugma sa Ginoo aron ang iyang gugma mo'y mutudlo nato unsaon sa siya paghigugma dili sama ni Judas nga ang nagtudlo niya unsaon paghigugma ang iya rasang kaugalingon muna mangita kita sa source kining tanan natong kaayo kining tanan natong mga maayong binuhatan ang naghatag ani ang Ginoo muna nga di ni nato ang kunon ato ning atimanon ato ning ipaambit sa Dios non nga paagi tungod kay nahigugma ta sa Ginoo labaw ni ining tanan pagampo sa katawhan. Mga igsuon, nagkaduol na ang Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoo. Busa karon, padayon kitang mapaubsanong muhangyo kaniya sa mga grasya nga atong gikinahanglan ug muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami.
nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit magmatinahuron unta sa pulong sa Dios sulod niining balaan nga panahon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga bisan diin ang mga tao maningkamot unta pagkabot sa kalinaw aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga nakasala ug nangabugnaw mobalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod niining panahon sa pagpakighiuli, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kita mismo makakaton unta paghinulsol o pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Wamahan kaluy kami nga imong katawhan. Dawata ang among gipangamuyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kini gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg-pagmaya sa yangalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niya santos nga simbahan. Dawata o Ginoo nangamuyo kami ang gasa nga among gihalad kanimo. Makadangat unta kami sa kinabuhing tunhay dinhi niining mga misteryo sa pagpasakit sa imong anak nga among Ginoo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangay ug matarong.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusang mga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Masaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo, Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay mo man tangging harian, ang gahunggan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay na makalawat kanimo, apan ni pangulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, tuguti kami pagtuo sa hingpit, nga imo kaming gihatagag kinabuhing langitnon, pinaagi sa kamatayon sa imong anak, ug liguna ang among paglaom sa iyang makaluwas nga gahom, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diyos nun nga gugma niya ato ning gamiton, pinaagis paghigugma gyud sa Ginoo nga mo ituburan sa tanan, labaw sa tanan nga iyang hinatag kanato. Salamat sa mipaambit sa hinatag sa Ginoo nila nga kwarta nga atong mga kaigsuonan nga namalit og slots. Update sa nahali natong slots sa SOSBF or Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer nga slots. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 7,616 slots. Pakpakan na to, ipalit niini. Nanaray 384 slots nga nahibilin. So, mahuman ni karong simanaha, humnon gini kay ato naman ning i-close karong karong Domingo, Easter Sunday, ang katapusan natong pagpamaligya nining maong slots. Unya, ang atong DOPS hangtod na ginis katapusan sa panahon. Maintag mahurot ni mga sunod buwan, no? Ang atong halin sa DOPS or Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction slots ning abot na og 1,669 slots. Pakpakan gyapon nato ang namalit niini. Naapay 52,331 slots nga nahibilin. So, mahurot ni malipayon kayo ang atong parokya ni. Ato sang pahibalo ninyo nga ugmang adlaw magsugod ang atong activities. Nagihapon tayo misa karong alas 12:15 hangtod sa alas 6 sa gabi. Pero ugmang adlaw wala na tayo misa sa buntag. Ang buhato nato dinhi alas 5 sa buntag, mao ang tinieblas, kanang pag-ampo sa kabuntagon, pag-ampo sa simbahan. So kuyog mo namo kaming mga pari, ang mga mandated organizations sa akong gihangyo, kung pwede mag-ampo ta diri og kamo sang tanan. Nya alas 5 buntag na himuon nya inig human dayon anang maong pag-ampo, mosunod dayon ang atong Via Cruces inig ka alas 6. Tuyok ta basta inig ka human dayon, tuyok dayon ta aris atong lugar nya inig uli dinhi una pa ta mamahaw. Depende na ninyo. Basta mo na atong schedule ugma. Nya ang atong pangumpisal dinhi sa simbahan magsugod sa mga alas 8:30 or alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 12. Nya ikahapon waya tay pangumpisal kay mag-andam ta dinhi sa simbahan para sa atong alas 4 nga selebrasyon ang misa sa katapusang panihapon, the Last Supper Mass.
Nya mosunod dayon ana inig human ang atong vigil sa Blessed sa Holy Eucharist. Unya pwede sad mo bisita iglesia, suroy-suroy mo ngadto sa mga simbahan. Ang ato dinhi magpuli-puli tag bilar hangtod sa alas 12 sa gabi. Ana ha, tanawa lang diha sa atong schedule nas gawas, tanawa diha aron mag-guided mo sa sunod pang mga schedule nato nining Semana Santa hangtod sa Easter Sunday. Picture lang na nas gawas ang tarpaulin nato. Duha na kabuk tarpaulin ay gatubang dire, tuwa say gatubang didto. Lili ala na. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.